pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan, aniyan usab kita sa atong tulumanon sa Facebook o YouTube, ang Sliced Bread. Nining adlaw nga Sabado, ang ato ang Ebanghelyo gikutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 9 ngadto sa 14. Kining ni ang Ebanghelyo naghisgot sa sambingay sa duha ka matang sa pag-ampo. Ang usa mao ang pag-ampo sa Pariseo, nga kanunay literal kaayong nagtuman sa mga balaod sa Dios, o niini siya usa ka taong buutan o righteous person. Ang ikaduha mao ang pag-ampo nga mapaubsanon nga nangayo sa pasaylo sa Dios nang hinursol sa iyang mga sala, nga gihimo sa kubrador sa buhis nga inadla nga makasasala sa mga Israelita. Sa katapusan sa Ebanghelyo si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis o dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyahang pagpauli." Nganong ang kubrador man sa buhis ang gikahimutan sa Dios o dili man ang Pariseo sa ilang duha nga matang sa pag-ampo? Unsa ba ang kalainan sa pag-ampo tali nilang duha? Ang pagkamasunuron sa Pariseo sa mga balaod sa Dios naghimo niya nga buutan. Walay dautan nga magbinuutan ang tao pinaagi sa iyahang pagkamasunuron sa mga balaod sa Ginoo. Ug gani mao man kini ang angayan natong buhaton sa atong kinabuhi, ang pagkamasunuron o pagkamatinumanon sa mga sugo o kabubuton sa Ginoo. Apan kung kini nga hiyas maghatod nato sa pagkamapahitason, kay nahimo man kitang self-righteous o mahukmanon sa atong isig kaingon, nga gilantaw nato nga mga makasasala o dautan sa katilingban na kita makapahimuot sa Ginoo. Ang pag-ampo sa Pariseo o sa tuod kapag ampo sa pagpasalamat sa Dios. Apan ang sentro sa maong pasalamat mao ang iyahang pagkamaayo sa iyang kaugalingon o ang pagdaig niya sa iyang kaugalingong nga pagkamaayo. Wala niya ma-acknowledge nga ang tanan niyang kaayo o kabuutan pinaagi sa iyang pagkamasunuron sa mga balaod sa Dios. Dili lamang iyahang buhat, apan una sa tanan, buhat sa Dios o dakong grasya sa Ginoo alang kaniya. We must remember that living in a righteous and saintly life is possible by and through the grace of God with man's cooperation. Siya nahimog mapahitason, arogante sa iyang kaugalingon, o nahimog mahukmanon sa iyang isig kaingon. Ang paghukom sa atong kaugalingon o sa uban dili atong katungod, kundi sa Ginoo lamang. Dili gayud angayan ang Pariseo magpasigarbo sa iyang kaugalingon sa pagtuo nga siya limpyo o dili sama sa kubrador sa buhis nga makasasala. Kay kitang tanan, except sa mahal nga Birhen Maria, makasasala ng daan sa wala pa kita ipakatao ni ining kalibutan. Saint Paul says, "For all have sinned and have fallen short of the glory of God." Romans chapter 3 verse 23. Busa, batunan gayud nato ang pagpaubos sa kaugalingon sa pag-angkon nga kita mga makasasala og nagkinahanglan sa pasaylo o kaluoy sa atong Ginoo. Wala maamguhi sa Pariseo nga ang pagpataas sa kaugalingon nakahimo niyang mahukmanon sa iyahang isig kaingon, usa ka dakong sala batok sa kasuguan sa Dios sa paghigugma. Higugmaa ang imong isig kaingon sama sa imong kaugalingon.
Ang pag-ampo sa kubrador sa buhis, gikahimutan sa Dios. Kay siya mapaubsanon nga midawat sa iyahang pagkamakasasala o nga siya sa maong kahimtang nakaamgo sa dako niyang panginahanglan sa mahigugmaong pasaylo sa Ginoo nga usa ka dakong grasya. Sa tumang pagpaubos gidawat niya ang iyahang pagkamakasasala apan wala siya kawad-i sa pagtuo o sa gugma o pagkamapasayloon sa Ginoo. O kining iyahang pagkamapaubsanon o pagtuo sa Dios gikahimutan sa Dios. In the Gospel of Matthew chapter 11 verse 29, Jesus says, "Learn from me, for I am gentle and humble of heart." Dining panahon sa Kwaresma, tanaw nato ang atong kaugalingon kung kita nagpuyo ba sa matarong nga pagkinabuhi. Kay nagmasinungtanon kita sa mga balaod ug kasuguhan sa Ginoo. Ug kung tinuod, nandaygon nato siya sa maong grasya. Apan kung kita nagmasinupakon sa iyang kasuguan, kay kita nagpakasala, mapaubsanon unta kitang mudawat sa atong mga sala nga nahimo ug maghinulsol uban sa lig-on nga pagsalig sa iyang gugma ug pasaylo. Ang dakong timaan sa iyang kamapasayloon mao ang sakramento sa pagkumpisal o sa Eucharistia. Inaot nga ato kining himuon niining panahon sa Kwaresma. Diin atong saulugon ang paghandom sa pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo aron sa pagbayad sa atong mga sala o paghatag kanato sa kaluwasan o sa kinabuhing walay katapusan. Kini si Father Edward Labadisos, ang parochial vicar sa St. Michael's Cathedral. Manghinaot kaninyong tanan sa panalangin sa Ginoo. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.